Sa ngalan samahan ng Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Magsuon karong adlaw moduyog kita sa tibok simbahan sa pagsaulog sa paghandom kang San Bernabe Apostol. Si San Bernabe kauban o kaabag ni San Pablo sa iyang mga missionary journeys. Niya sa iyang pagpauli sa ila dito sa Cyprus, nagpadayon siya sa pagsangyaw sa maayong balita, no? Pag-alagad sa pagtuo sa Ginoo, diya sa pagkabig sa mga tao. Ug dito ra pud siya nahimong martir, nga siya ang patron sa Cyprus, din dito sab siya matao. Ramandam kita karon sa pagsaulog ning Santos nga misa, maghinulsol na kita sa atong mga sala. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo ipakita ang imong kaloob ug luwasa kami, Ginoo. Kaluy kami, Kristo, kaluy kami, ipakita ang imong kaloob ug luwasa kami, Ginoo. Kalayon kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagbuot ka sa pagpinig kang San Bernabe, puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, alang sa pagkabig sa katawhan. Itugot nga ikasangyaw ang Ebanghelyo ni Kristo sa pulong ug sa buhat, ngayang giwali sa dakong kakugi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon ug nagmaminatud-on sa Ginoo sa kinasing-kasing gayud. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo, ug daghang mga tawo ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang hikaplagan niya si Saulo, gidala niya sila sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakikita sa mga magtutuo ug gitudluan nila sila. Ang mga tinun-an gitawag og mga Kristohanon.
sa unang higayon didto sa Antioquia. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro, si Lucio nga taga Cirene, si Manain nga namatuto uban ni Gobernador Herodes ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo. Igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa, nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit, kay nakahimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakab-ot ug kadaugan alang kaniya, ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Gipahibalo sa Ginoo ang iyang kaluwasan. Sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awitig pagdaig ang Ginoo, pinaagi sa alpa, diha sa alpa, ug sa mananoy nga awit. Diha sa trompeta, ug sa tingog sa budyong, pag-awit kamo nga malipayon, at tubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Malindog palihog. Alleluia, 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 alleluia. Patay ko ang Diyos, alleluia. Patay ko ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Imayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an. Lakaw kamo o isangyaw nahapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton. Banhawa ang mga minatay. Hinlui ang mga sanlahon ug abuga
ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronze. Ayaw kamo pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mamumuo ang ngay hatagan sa iyang kabuhian. Inagabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo, ug pabilin uban kaniya, hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw maguban kaninyo. Kung modawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw, apan kundili bakwiya ang inyong panghinaot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong pagsaulog karon ni paghandom kang San Bernardi Apostol nga kaabag o kauban ni San Pablo siyang mga missionary journeys, nagpahinundom usab nato sa atong pagkasimbahan isip katawhan sa Dios. Ang dokumento sa simbahan, ang Second Vatican Council, na dito nahasulat nga usa sa mga characteristics sa simbahan mao nga it is missionary. Nga sa ato pamagkaigsunan, kita nga simbahan, kita nga katawhan sa Dios, mga misyonero. Ito pa isip mga magtutuo, mga sumusunod ni Kristo, dili igo nga mugampo lang ta kada adlaw, musimba ta mataga adlaw. Kinahanglan mo buhat gyud ta sa misyon buluhaton ni Kristo, no? Nadungog nato diha sa Ebanghelyo karon nga si Jesus nagkomisyon, no? O naghatag sa misyon ngadto siyang mga tinun-an. Matud pa niya, lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuha ang masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug papahawaa aw abuga ang mga yawa. Makigsunan, kini mismo mao ang buluhaton sa atong Ginoong Jesucristo. Muni ang maayong balita sa grasya sa Dios nga gitugyan ni Jesus ngadto siyang mga tinun-an. Makaingon siguro tanong nga mauman sa niya ang atong misyon gyud. Apan buluhaton gyud kini ni Kristo. Ang pagtugyan ni Jesus ning misyon kanato, ang panawagan nga mo ubanta kaniya, moabag ta kaniya diha sa iyang maong buluhaton. Kay di man kita ang Mesiyas, di man ta ang manluluwas. Mo ni ang atong misyon, no? Makaigsunan, bililhon kayo ang kaabag o kauban diya sa pagbuhat nato sa atong misyon. Si Jesus nagpahinumdom diha sa Ebanghelyo nga doon na tayo nadawat nga mga gasa nga atong magamit, kana bang iyang gihatag nga way bayad, daghantang mga gasa pinagi sa magrasya ug panalangin nga atong magamit diya sa pag-abag nato, pag-uban nato sa atong Ginoo, diya sa pagpadayon sa pagbuhat sa iyang misyon alang sa atong kaluwasan. Niya gidapit yun ni Jesus o giagni ang iyang mga tinun-an sa pagsalig o pagsandig kaniya. Pagsalig o pagsandig kaniya siyang kaluoy o gugma. Kay matud pa niya ang mamumuo hatagan sa kaugalingong kabuhian. No, gikan sa gugma kaluoy sa Ginoo. Ang mayong balita sa kaluwasan, mayong balita kini sa gugma sa Ginoo nga walay kinutuban, makaigsunan. Ang buhat sa misyon sa buluhaton ni Kristo, buhat sa gugma. Ug makaigsunan, usa kapag pakita nato sa gugma, mao ang
tinabangay. Ug mauni ang gipakita ni San Bernabe. No? Diha sa iyang pagkuyog kang San Pablo, diha sa iyang missionary journey. Matud pa diha sa unang pagbasa, anaa kang Bernabe ang iyang pagkamaayo, tao, ang iyang kapuno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo nga mo'y nagdasig niya, no? Diha sa pagbuhat sa buluhaton ni Kristo. Matud pa gani, naabot siya dito sa Antioquia. Ug dito sa Antioquia, nagakabig siya daghang mga tao sa pagtuo. Ug dito ang gisugdan ang pagtawag sa mga nakabig nga mga magtutuo nga mga Kristohanon. No? So, makaigsuunan, nakita nato nga importante di ay bililhon kayo sa pagbuhat nato sa misyon nga doon natay kauban, doon natay kaabag. Kay usa kini katimaan, no, sa gugma. Nagmisyon bitaw mi bago pa ming pare. Di pa mi ma-assign sa parokya na may ingon ipadami sa misyon dito sa usa ka parokya sa norte. Nagtukod mi og bag-ong katilingban sa mga gitawag og Kristohanon katilingban BEC, no? Ibalin-balhin may mga lugar dito sa mga tao, puyo mi sa mga balay. Apan ang nakanindot makaigsunan, no? Nakapasayon, sa among misyon, kay nakita na mo ang pagtinabangay sa mga tao dito. Ilabi na pagpakaon na mo, tulog may kapari, no? Ug duha ka lay nga mitabang na mo, nga taga dito rapod. So, ang mga tao, nagtabangay, pagpakaon na mo, balin-balhin may og kaon. Mga nakasayon po to sa among misyon. Kaya nakita na mo ilang pag-atiman ba? No? Pinagi silang pagtinabangay. Makayong kumakiksunan nga masayon ang misyon na mong gihimo. Nga man, kay doon na may pagtuo ang mga tao nga mong giadto. O tungod sa ilang pagtuo, ana ang ilang pagtinabangay. Mas lisod gud panahon nila ni San Bernabe ni Pablo, no? Kay wa pa may mga pagtuo. Gani nakasinati pa sila og mga pagsalikway ang dili pagdawat. Kay bawo gyud ang Ginoo ni ani, no? Apan ang panawagan sa Ginoo nga ana gyud ang pagsalig, pagsandig kaniya. Diha siyang kaluoy ug gugma. Makaigsunan sa itong pagpadayon ng Santos nga misa, atong angkunon ug dawaton nga bag-o, mga baguhon nato ang atong pagkasimbahan katawan sa Dios pinagi sa pagbuhat sa buluhaton ni Kristo ang iyang misyon, ang buluhaton sa gugma. Hinauta makaigsunan nga ang mahal nga Birhen Maria ang pinakasuod sa atong Ginoong Kristo. Magdasig usab nato sama ni San Bernabe diha sa atong maghatag nato gahom o katakos sa pagbuhat sa misyon ni Kristo. Pinaagi sa pagpaambit siyang gugma ngadto sa isig ka tawo. O ginaut unta nga atong mapakita ang gugma sa Ginoo pinaagi sa atong pagtinabangay. Amen. Palihog manindog, kalipay ang gisaad sa Dios ngadto kanila nga nagsunod siyang balaod, nga nagita kaniya sa tibuok nilang kasing-kasing. Karon magampo kita ngadto kaniya diha niya nang hiniusang talikala sa pagkamantinud-anon. Moingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo XIV, ug ang mga kaobispuhan pinaagi sa ilang pagpanudlo ug sa ilang pagkinabuhi, magdasig sa panun aron musunod sila sa kang Kristong paagi sa paghigugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mas hingusgan ang nagbag-ong paningkamot sa ingon ang kalinaw ug ang kalig-on,
makabut diha sa banay sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang nga among pagampo. Nga ang mga minyong nakasinati ug kainit sa Dios nung gugma, diha sa ilang panagtiayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang nga among pagampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga idaran, madasig pinaagi sa makahupay ug mapasaligong mga pulong sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang nga among pagampo. Nga imuuntang isipon nga takus ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang nga among pagampo. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, makasudong sa mga butang nga wala pa makita, sa mga mata ug wala pa madunggi sa mga dalunggan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang nga among pagampo. Makagahom ug tunayng amahan, sa imong balaod sa gugma, lamdagi ang among kinabuhi, ug palakta kami subay sa matarong nga dalan, padulong sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang igsuon pagampo kamo, aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot ug alang sa pagdaig si Maya sa ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos kasimbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin, kining gihalad nga gasa. Tungod sa imong hatag, magpasiga unta kini kanamo, pinagi sa kalayo sa imong paghigugma. Kay kini ang nakahimo kang San Bernabe sa pagdala sa kahayag sa Ebanghelyo ngadto sa katawhan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo naa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang makanunayon nga magbalantay nga gayud mo biya sa imong panon. Pinaagi sa mga apostoles, nagabantay ikaw nga mahigugmaon kanamo ug nanalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo kanila nga mga magbalantay sa panon. Anmutabang sila sa pagpadayon sa buhat sa imong anak. Ugikan diha sa langit hangtod karon, nagaagak sila kanamo. Ug busa uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit o yuta sa imong himayan. Hosana,
kahitasan daigong agapit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu ang pagsantos dining magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron na ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangon, si Kristo mangani. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungkol kay imo kaming giisip, na ngayan nga matubang o maulagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Yung dumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Papa, ni Jose, among Obispo, sa tanang mga Obispo o sa tanang mga pari. Dumdumi usab nga mong maigsuon nga nangamatay, malaumon mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahain nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban kang San Bernabe ug sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, gamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngemo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay ibabalang gingarian ang gahong mugang himaya hangtod sa kahanturan.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ng among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Maanaon sa kanimo. Ipakita ang atong panagigsunay. Pagdait, peace, manaakan ninyo. Kordero sa Diyos, managawat tang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanahangol. Kordero sa Diyos, Na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanahangol. Pero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kahihinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, apali pamulong mo lamang, maayo ako. Magampo kita. Kaming nakadawat sa pasalig sa kinabuhing walay katapusan, nangaliw po kanimo Ginoo, nga kining among gihimo aron paghandom kang San Bernabe nga apostol sa dagway sa sakramento, among madawat sa dayag nga pagsabot. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manlangin kanyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa atong dadon ng gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.